Mayong adlaw kanatong tanan. Karon atong paghisgutan ang pagkawalay sala ni Birhen Maria. Usa kini ka doktrina nga ginabato usab sa ato mga kaigsunan nga naa sa laing pod. Apan ania ang pagtulun-an o ang gitudlo sa atong iglesia o sa atong simbahan. Matod pa, ang Iglesia Katolika nagtudlo nga si Maria nga inahan ni Hesus gipanamkon nga walay mansa sa salang panulundon ug nahigawas siya sa tanang epekto niini. Nga sukad sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, gipuno ng daan sa Dios ang iyang kalag sa grasya ug wala gayoy bisan usa ka higayon nga si Maria na ilalom sa gahom sa yawa. Ang Santa Iglesia nagtudlo usab nga kining pinasahi nga pribilehiyo nga nadawat ni Santa Maria, iya kining nadawat dili tungod sa bisan unsang merito sa iyang bahin, kundi gasa kini sa Dios ug tungod kini sa merito ni Kristo. So mga pagsupak. Uno, dili matuod ang gitudlo sa Katoliko nga si Maria walay buling sa sala. Matod pa, nasulat na walay usa nga matarong, Roma 3:10. Ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios, Roma 3:23. Busa kining maong balaod naglakip gayud ni Maria. Pagsupak 2, nalipay si Maria sa pag-abot sa manluluwas. Matod pa, nalipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, Lucas 1:47. Nagpasabot nga duna siya'y sala kay miilaman og manluluwas. Ikatulong pagsupak, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanan katawhan kay nakasala man ang tanan tao, Roma 5:12. Tungod kay si Maria na epektuhan man sa kamatayon, busa siya dunay sala. Aniya ang mga tubag. Maingon nga babae ang mipasiuna sa pagkahulog sa tao, diha sa pagluwas sa tao, babae usab ang gipasiuna sa Dios. Dito sa paraiso ang Dios namulong, ibutang ko ang panag-away tali kanimo sa yawa ug sa babae ug taliwala sa imong kaliwat ug sa kaliwat niadto. Siya magadugmok sa imong ulo ug ikaw siya magapahit sa iyang kiting. Genesis 3:15. Kini maong babae mao si Maria kansang binhi nga mao si Kristo maoy mo buntog sa yawa ug giingon sa Dios nga iyang ipahigayon ang panag-away tali sa babae ug sa bitin, busa dili mahitabo nga si Maria mailawom sa gahom sa yawa. Pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, Galatia 4:4. Unya ang anghel nga si Gabriel miingon, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang ginuban kanimo, bulahan ka diha sa kababayan. Lucas 1:28. Ang anghel midayeg sa katahom sa kalag ni Maria nga iya karong nga gisud-ong. Masanag pa sa adlaw, maanindot pa sa bulan, ug puti pa sa mga anghel ang bugtong nahigawa sa balaod general. Ang tanan nakasala, Roma 3:23. Kining pagkapuno ni Maria sa grasya maoy nakapahigawas kaniya sa sala, kay ang Dios man lamang ang tuburan sa pagkaabsoluto nga puno sa grasya. Juan 1:14. Tungod kay si Maria, Santa Maria mauman ang gipili sa Dios nga mahimong inahan sa Emmanuel, busa gipagawa siya sa tanang mansa sa sala. Giingon sa basahon sa kaalam nga ang kaalam dili mo puyo sa lawas nga mahugaw o sa kalag nga ulipon sa sala. Kinaadman 1:4. O kining kaalam mao si Kristo. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios, unang Korinto 1:24. Ug si Kristo mipuyo diha ni Maria sa linawas gayod. Busa si Maria putli ug walay buling sa sala, kay di man mo puyo ang kaalam nga mao si Kristo sa usa ka tao nga adunay mansa sa sala. Sibu gayud sa plano sa Dios nga kun duna siya piliun alang sa usa ka hinungdanon nga tahas, ang Dios mohatag usab kaniya sa igong grasya aron pagtuman niini. Mao nga sa pagtawag sa Dios kang Moses nga ang Dios miingon, lakaw kay tabangan ko ikaw pagsulti ug tudloan ko ikaw sa imong isulti. Exodus 4:12. Sa pagtawag sa Dios kang Jeremias, ang Dios miingon, sa wala pa ikaw mataw gibalaan ko na ikaw tungod kay gipili ko ikaw nga mahimong propeta alang sa akong katawan. Jeremias 1:5. Si Juan Bautista napuno sa Espiritu Santo sukad sa iyang pagkahimugso. Lucas 1:15. ug sa sama sa suga nga nagsiga, Juan 5:35, kay siya gipili nga maoy muandam sa dalan sa Ginoo. Ang mga apostoles kitahasan sa pagwali sa ebanghelyo, napuno sa Espiritu Santo ug nakadawat sa daghang mga gasa, buhat 2:4. Karon sa tanan nga misalmot sa atong kaluwasan, walay makatupong sa kabalaanon o kamahinungdanon sa papel na inahan ni Jesus. Kung gibalaan sa Dios ang iyang mga propeta o mga apostoles tungod kay sila
tungod kay sila maoy magdala sa pulong sa kinabuhi. Unsa naka si Maria nga maoy gisudlan sa tinubdan sa kinabuhi. Bukat 3:15. Ug ang anghel mipadayon sa pag-ingon, mokunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Lucas 1:35. Angay natong minumduman nga kadtong mga butangan maduol sa Dios, matakdan sa iyang kabalaan. Dihang nagpakita ang Dios kang Moses, pinaagi sa pagdilaab nga sampinit ang Dios mingon, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Exodus 3:5. Ug ang nahimutangan sa sudlanan sa kasabutan gitawag og labing balaang dapit. Exodus 26:34. Tungod kay gilandungan man kini kanunay sa mahimayaon nga presensya sa Dios. Unang Samuel 4:4. Kung mahimong balaan ang dapit diin ang Dios mipadayag ngadto ni Moses ug kun gitawag og labing balaan ang dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan, unsa nakakabalaan ang nahitabo kang Santa Maria nga nahimong puloy-anan sa Espiritu Santo ug sudlanan sa Dios sa arka. Si San Anastasius na malandong, maingon nga dili nato matugad ang kabalaan sa Dios, dili usab nato matugad ang kabalaan sa nahimong inahan sa Dios. Si Santa Maria putli ug walay buling sa sala, sumala sa gipahayag sa Espiritu Santo diha sa kasulatan. Pagkatahom mo, hinigugma ko, walay buling diha kanimo. Awit 4:7. Kining mga pulonga matud pa ni Saint Ildefonsus o Saint Thomas, pagasabton nga mahitungod kang Maria, ang akong hinigugmang asawa maoy usa ka tinaguang tanaman nga pinarilan ug usa ka tubod nga akuray tag-iya. Awit 4:12. Si Saint Sophronius miingon nga siya si Maria mao kining tanaman ug tubod diin wala gay bisan unsang dautan nga makasulod kinsa kanunay nga putli diha sa hunahuna ug sa kalag. Bugtong siyang anak ug maoy pinangga sa iyang inahan. Mitan-aw kaniya ang tanang babae ug misangyaw nga siya mao ang labing bulahan. Awit 6:9. Ang katumanan niini mao si Maria. Si Isabel nga napuno sa Espiritu Santo miingon kang Maria, bulahan ka diha sa mga kababayen-an ug bulahan man ang bunga sa imong tiyan. Lucas 1:42. Si Maria mitagna, ug sukad karon ang tanan kaliwatan mutawag kanakong bulahan. Lucas 1:41. Ang gisulti ni Maria dili nga kita maghisgot nga siya bulahan kundi siya gayud mismo ang atong tawgog bulahan. Busa kun dili man kita kapuyan sa pagbinalik-balik og sangpit ni Maria nga bulahan, kini agi katumanan lamang sa gipahibalo ni Santa Maria. Si Saint Ildefonsus Ligore miingon, De Maria nunquam satis, nga dili gayud kita makapasidungog ni Maria sa sigo gayud sama sa pagpasidungog sa Dios kaniya, pinaagi sa pagpili kaniya nga mahimong iyang inahan. Si Santa Maria kinahanglan nga ipagawas sa Dios gikan sa sala tungod kay mao kini ang gipangayo sa pagpanubos, ug walay sala nga gipasaylo gawas kun giulaan kining dugo. Hebreo 9:22. Ug ang gigamit ni Kristo sa pagpanubos kanato mao ang iyang kaugalingong dugo. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Unang Pedro 1:19. Ug kadtong maong dugo nga iyang gigamit sa pagluwas kanato gikan ni Maria. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Hebreo 2:14. Ug ang kasulatan nag-ingon, walay butang limpyo nga paabot gikan sa ingon kadili limpyo nga tao. Hub 14:4. Busa kay ang dugo ni Kristo nga nakahugas sa atong mga sala, putli man si Santa Maria nga gigikanan sa maong dugo, putli usab. Tubag uno, ang giingon nga ang tanan nakasala og walay sala nga matarong, gitawag kini og balaod general o balaod kinatibuk-an, ug sa matag balaod general doon na gayo pipila nga mahigawas, ug si Santa Maria gipahigawas sa Dios gikan niini tungod sa dakong katarungan nga siya gipili aron mahimong inahan sa bugtong anak sa Dios nga magpakatao aron pagtubos kanato. Tungod niini si Santa Maria adunay suod nga kadugtungan sa Dios nga mas labaw pa bisan unsang binuhat ug busa siya nakadawat usab sa naghingapit nga grasya nga labaw ka kaysa nadawat ni bisan kinsa. Ikaduhang tubag sa ikaduhang pangutana.
Si Santa Maria giluwas dili kay nataptan na siya sa sala o gitawag og redemptio restaurativa. Sama sa giingon ni San Pablo, apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala og nahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Roma 6:17 ngadto 18. Kun dili pinaagi sa pagsagang kaniya ng daan aron dili siya mataptan sa sala nga gitawag og redemptio preventiva sama sa giingon ni San Pablo. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Roma 8:30. Ikatulong tubag. Sa pagsanong ni Santa Maria nga mahimong inahan sa manunubos nga maoy nag-abli sa iyang kasing-kasing sa labing dako nga gugma, gitahan usab niya ang iyang kaugalingon sa labing bugat nga mga pag-antos. Ang propesya ni Simeon natuman diha kaniya og ang gaguul sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Lucas 2:35. Kabubuton sa Dios nga si Maria maghulagway gayud ni Hesus sa tanang butang. Busa maingon nga si Hesus miagi sa kamatayon, si Maria usab miagi niini. Ang kamatayon ni Maria dili sabton nga siya dunay sala kundi usa kadto ka maduyugon nga sakripisyo sa pag-antos sa iyang anak nga si Hesus. Okay. So mao ka nang kinatibuk-an nga pagsaysay nato. Pagpasabot bahin kang Maria nganong giila nato siya nga walay sala panolondon. O bigikan niya ato wala usab siya makasala. So putli kayo ang atong Birhen Maria.